Radio Kagambana Live Report. Gitakda nga ipabaligya ang baratong bugas alang sa Misamis nun, ilalom sa Ascenso Prize Program sa pangagamhanang probinsyal sa Misamis Occidental. Ang maong baratong bugas ang mapalit sa Ascenso Trade Fair sugod sa October 25 hangtod November 11, gikan sa alas 10 sa buntag hangtod alas 10 sa gabii. Mato ni Misamis Occidental Provincial Agriculture Office, Officer in Charge Epifanio Salagoste Jr. nga ang maong trade fair nagtinguhang maserbisyohan ang tanang Misamis nun, ingon man makabenepisyo ang mga mag-uuma sa probinsya, sanglit ang ilang mga produkto ang ipamaligya sa 11 kaadlaw nga trade fair. Dugang pa ni Salagoste nga moabot lamang sa 43 pesos ang presyo matag kilo sa bugas ang gitakdang ipamaligya sa maong adlaw. Nasayran nga ang Ascenso Trade Fair ang kabahin sa ika-95 nga anibersaryo sa probinsya sa Misamis Occidental. Mong trade fair gi-envision ni Gob nga makabenepisyo ang tanan samtang mobisita niini tungod kay si Gob naagyoy dakong paglantaw nga unsa tong nanga sugda nato kadtong gitawag niya nga ARFA na Ascenso Rice Farmers Poll Assistance sa atong mga mag-uuma nga gabasakan. Dayon tungod niini nga trade fair gusto ni Gob nga i-showcase na pod nga kadtong nga produce sa atong mga mag-uuma makabenepisyo mapuntang mga Misamis nun ini. So mo ni nga gi-appeal sa maong programa sa trade fair nga mamaligya kita sa atong kaugalingong produkto nga mga humay nga atong gipagaling o niya atong ibaligya sa very reasonable nga presyo nga layo gyud kaayo ikumpara sa naatas merkado kay naalang sa 43 pesos ang ato ang bugas nga atong i-display diha sa trade fair puhon karong Oktubre 25 ang opening niini. O nang hinaot mi nga matagamtaman ato ang mga Misamis. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.